Maayong buntag mga kaigsuonan. Salamat na usab sa kahigayonan karon nga diin kami usab kita na usab makahimo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios pagtuon niini unsa man ang imuha nga reaksyon kabahin karon niini karon nagpadayon nato nga krisis. Ang 1 Thessalonians 5:18 kanunay biya na igsuon nagapahinumdom naghatag kanako og kanang usa ka dako nga kahigayonan o dako nga kanang rason ba din kanang magapasalamat yun sa tanan nga higayon. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Kanang mensahe kana nga pulong sa Dios kana na ang dili ba kanang mahimo nga awkward alang kanato nga panahon ining crisis kinahanglan pa ba nga kanang muhimo og mga pagpasidungog pagselebra kinahanglan ba nang naa siya ang ato ang panggobyerno ang mga lideres nato do na nagdeklarasyon nga until December 31, 2020 wala na yung mga dagko pa nga mga selebrasyon nga paghahitabuon. So do na ba yung rason nga gikinahanglan nga sa ingon ani nga sitwasyon kining world nga crisis sa ingon ani nga sitwasyon kinahanglan pa ta mo celebrahan. Is there any reason to celebrate bisan pa niining in times of crisis? Mga igsuon, dunay mensahe nga ipadala ang Ginoo sa tuan nini nga kabuntagon. O sa biporta mo adto ni ana, biporta mamalandong sa pulong sa Dios, mo adto na kita sa mga pagampo. O Dios namo nga labing gamahanan, tagiya sa kaalam, tagiya sa mga pulong karon nga din amo ang pamalandungan. Kanimo Ginoo nagaduol kami sa imong presensya. Nagahangyo Ginoo Dios sa imong pag-uban kanamo, pagtabang kanamo. Sa among pagtuon Ginoo, himo kini sa pinakasayon nga bahin sa pagsabot Ginoo Dios o sa pinakasayon nga bahin nga ang among matag usa kasing-kasing o pangunahuna andam sa pagdawat nini. Ginoo, ikaw ang labang nasayod, labi na gayo diha sa among mga pangunahuna, sa among mga pagbati. Doon naman kami mga kasaypanan Ginoo Dios nagaduol kami kanimo nini nga kabuntagon aron ikaw magkapasahilo magalimpyo niini aron Ginoo Dios ang katungod diha sa pagpamalandong sa imong mga pulong sayon kini alang kanamo sa pagsabot. Ginoo, naghangyo ako ay ikaw magkapanalangin sa imong mga pulong karon bisan pa sa imong alagad nga imong gamiton bisan pa Ginoo Dios sa nagapaminaw nagalantaw sa mga gadget. Ikaw, Ginoo Dios, magapanalangin usab sa ilahang kinabuhi. Tabangi mo tag usa Ginoo Dios nga imong mga pulong karon maghatag kanamo og kalipay Ginoo. Maghatag kanamo og kada sa Ginoo Dios. Nga angay mudangat kami sa rason Ginoo Dios nga kami maga-celebrar, kami magadayeg diha kanimo tungod sa mga rason nga din imong gipadayag kanamo. Salamat Ginoo, ikaw magatudlo kanamo. Salamat ikaw magauban kanamo. Kanimo Ginoo Dios ang mga pagpasalamat dungog himaya sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Usbon ko, doon na ba yung mga rason nga kanang ang kinahanglan mo celebrate in times of crisis? Doon na mga igsuon. Doon na dako nga rason. Diha sa Jeremiah chapter 29, verse 10 to 14, lahos na ko na sa 14. Doon na mga mensahe diha. Doon na mga rason diha ngano nga kinahanglan ta nga kanang i-celebrate nato ang kanang ang kining ang higayon ang pulong sa Dios in times of crisis. Nag-ingon din nag-ingon ang Ginoo ini katapos sa 70 ka tuig nga akong gitagal sa Babilonia, luwason ko kamo ug dad-on ko kamo balik sa inyong nasod sumala sa akong gisaad. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Unya mosangpit og moduol kamo og magampo kanako og tubagon ko kamo. Mangita kamo kanako og makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. Oo, makaplagan gayud ako ninyo og ibalik ko kamo sa inyong nasod. Tigumon ko kamo gikan sa nagkalaing-laing dapit og nasod diin ko kamo gipabihag
ug dad-on ko kamo balik sa nasod nga gipuy-an ninyo sa wala ko pa kamo ipabihag. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Dunay tulo ka rason ngano nga gikinahanglan muhimo ta og selebrasyon in times of crisis. Bisan pa sa pagdili sa atoang panggobyerno nga muhimo og dinagko nga pagsaulog apan nini nga kabungtagon dunay dako nga mensahe ang Ginoo, rason ngano nga kinahanglan ta magpasalamat muday ngadto sa atoang buhi nga Dios. Ang verse 10 ay gun, the Lord says, when Babylonian 70 years are over, I will show my concern to you and keep my promise to bring you back home. So dunay promise ang Ginoo tungod sa dako nga saad sa Ginoo alang kanato nga kini karon nga crisis dili ni mahimo nga babag alang sa ihang mga pulong, angay ta nga magpasalamat, angay ta nga mudayeg sa atong buhi nga Dios tungod sa iyang dako nga saad. He will bring us back from the captivity of crisis. Diha sa atong pagkaulipon ni ini karon nga kalisod, kuhaon kita ni ana sa Ginoo, ibalik kita niya ngadto sa kaharuhay. Dunay dako nga plano ang Ginoo alang kanato. Dunay dako nga saad ang Ginoo kanato nga dili gyud ta niya pasagdan, dili gyud ta niya biyaan. Dunay saad ang Ginoo to restore our relationship with God. Kanang pagbalik nato ba, dunay katuyuan ngano nga dunay mihitabo kining karong crisis, ngano nga naa kining COVID-19 karon, dunay katuyuan ang Ginoo na wala na mudangat nga walay katuyuan ang tanang mga butang nga nanghitabo nini nga kalibutan. Dunay katuyuan ang atong buhi nga Dios. Ngano man doon namang guy kay gayunan nga daghan na ang mga tao nga diin nahi sa laag. Buot sa Dios nga sila dadhon pagbalik. Buot sa Dios nga ang tao muila pagbalik ngadto sa Ginoo. Dunay dako nga saad ang Dios nga iyahag yung ibalik ang katawhan ngadto sa iyahang tiilan. Asa kamo gikan? Gikan kamo sa Dios, gimugna kamo sa Dios, busa ang ayan nga mobalik ta ngadto sa Ginoo. Dunay dako nga saad ang Ginoo to restore our relationship with friends. Di ba? Dako na ang kahigayunan nga diin kita makasusi na sa atong mga paryente, kita makapangumusta na tungod sa atong kabisi manggod sa dugay na nga higayon gani ang kining mga anak sa Dios nga din gitugutan niya nga nahimo nga ulipon ni Nebuchadnezzar. Gani kini sila 70 years, no? Imagine 70 years sila nga diin gitugutan sa Ginoo nga naulipon ni Nebuchadnezzar. Gitugutan sila nga mo tabang pagpalambo sa syudad, gitagaan sila og trabaho, gipauma. Maumpo kini karon ba daghan ang kahigayunan nga diin nahitabo o nahimo tungod diini karon nga sitwasyon. Usa ka negosyante nagsulti kanako nga kung wala nahitabo kini karon nga COVID, wala mo balik ang iya kaniadto nga paghilig nga kanang mag-farm, mag-garden. Nagpasalamat siya daw kay nakapalud siya og sa ka-dump truck nga kanang naang yuta, maoy iyahang gitamnan nag-garden siya og karon nakabunga na ang akong tao nga diin walay trabaho sulod sa usa ka bulan pagsugod nining COVID-19, kami usab nakabenepisyo sa gulay nga diin ilaha nga gitanom, giatagan man mi. So in times of crisis, we have the reason to celebrate God's promise tungod kay doon naman siya mga tuyo. Doon naman siya mga plano alang kanato. Doon ay mga panghitabo nga nabiyaan na nato kaniadto. Doon ay mga buluhaton nga nabiyaan na nato kaniadto. Then karon gi-restore sa Ginoo. Gipakita sa Ginoo nga dunay katuyuan ang tanan. Ningon pa ako sa kapastor, pre nakita na gyud nako unsa di ay kalaay, unsa di ay kanang kalisod ang tao nga walay trabaho. Tungod kay sa panahon nga nigsugod ang COVID,
na magyud nga wala magyud trabaho niya magpuyo rakas yung balay laay biag kayo pero dunay katuyuan ang Ginoo. Gusto sa Ginoo nga mobalik tangad to kaniya. Gusto sa Ginoo nga dadon tangad to kaniya. Tungod kay siya nagamping kanato. Ang Dios nagpadayag sa iyang saad kanato. He will never leave us nor forsake us. In Hebrews 13:5-6. Ang Deuteronomy chapter 4 verse 31 nag-ingon siya, He is a merciful God. Maluluyon siya nga Diyos. He will not abandon you. So dili jud kaniya pasagdan or destroy you. He will not forget the covenant that He Himself made with your ancestors. Wala gyud may nalimot ang Dios kanato. Naa siya'y saad nga gusto niyang ipadayag kanato. Ug mauna ang dako nga rason kanang dako nga saad sa Dios kanato. Dako nga rason nga siya atong pasidunggan. Dako nga rason nga kita modaig ngadto kaniya. Dako nga rason nga atong i-celebrate kini ni karong crisis. Dili kini mahimo nga babag kun dili mo celebrar ta tungod sa dako nga saad sa Ginoo. Ikaduha, celebrate God's plan. Dunay plano ang Dios kanato. Nag-ingon ang verse 11, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. What is God's plan? Unsa man ang plano sa Ginoo? Paghatag ba nato og kadaot? Nagtugot ba ang Ginoo nga kanang ikaw karon nga iyahang anak magkalisod-lisod? No. Ang iyahang saad, ang iyang plano alang kanato to prosper. Aron magmauswagon, dili ka na ang kana bang gitawag ba nga uyamot na gyud kaayo, dili ba kanang na ang kinabuhi ba, dili na mao ang gitugot sa Ginoo mo uyamot kayo. Pagkalisod na lang yun, kung moingon nga uyamot, wala na yun. Dili na mao ang plano sa Ginoo kanimo. Ang plano sa Ginoo kanimo to prosper. Mauna ang katuyuan sa Ginoo nga kanang muuswag ta ba, muangat ta ba, mao man ang tuyo niya. Ngano ni abot ning crisis, ngano nga gikinahanglan ta mo celebrate in times of crisis tungod kay dunay dako nga plano ang Dios kanimo. Ang plano sa Dios nga kita muuswag. Ang plano sa Dios nga kanang muangat ang ato ang panginabuhi. Ngano man, tungod kay kun niabot man kini karon nga crisis, kun niabot man kini karon nga problema, gitagaan ta og panahon ba nga mamalandong unsa may mahimo nato mga estudyante naningkamot na, nagbarbecue na, nagbananakyo na. Gumikan man niana ba tungod kay nagtugot ang Ginoo og panahon aron ta makapamalandong. Unsa man ang katuyuan sa Ginoo para niini? Ang katuyuan sa Ginoo nga dili ta mahimo ba nga alaot, dili ta mahimo ba nga kanang naang uyamot, kundi ang katuyuan sa Ginoo nga mamalandong ta unsa man ang ihang kagustuhan. Ang kagustuhan sa Dios, ang plano sa Dios to prosper. Tungod kay mao man na ang plano sa Ginoo, kinahanglan mo celebrate ta. Kinahanglan daygo na to ang Ginoo niya na tungod sa ihang dako nga plano to have a new future full of hope. Kana bang kanang ang kaugmaon bang nga kanang dunay dako nga paglaom. Kana ba dili kay kaugmaon nga pandul-pandul, kundi kaugmaon nga dunay puno nga paglaom. Kana ba? Kana bang nangikinabuhi ka ba? Nagtan-aw ka. Ang Dios dunay dakong plano alang kanimo. Igsoon hinumdumi ang Ginoo na higugma kanimo. Usahay magud ang ato ang kanang kaalam, atong tugutan nga mas mulawaw pa sa plano sa Ginoo. Ang Isaiah chapter 55 verse 8 nag-ingon diha, for my thoughts are not your thoughts, neither your ways my ways, declares the Lord. Ang imong mga pangunahon nga ang imuhang nga mga plano dili na maoy akong mga plano. Ang akong plano nga ikaw mo prosper. God's plan is for us to prosper and to have a new future full of hope. Is there a reason not to celebrate God's plan? Doon na pa ba rason?
kinahanglan i-celebrate nato. Third, celebrate God's provision. And verse 12, ang verse 12 ni ingon diha, unya musangpit ug muduol kamo ug magampo kanako ug tubagon ko kamo. God answers our prayer. A big celebration, a big reason. Na kung unsa man ang atong pangayoon sa Ginoo, siya muhatag, siya mutubag sa atong mga pag-ampo. Ang Psalms chapter 50 verse 15, call to me when trouble comes. I will save you and you will praise me. Let's celebrate God's provision. Ang Diyos, musangpit ta sa Ginoo, bisan pa sa mga kanang kaguliyang, bisan pa ni ining crisis karon nga miabot kanato, bisan pa na si Mr. COVID, ang Diyos nagsaad, ang Diyos naghatag kanato og dako nga saad. I will save you and you will praise me. Daygon mo ako. Panahon nga mudahay gyud ta sa atong buhi nga Dios. I-celebrar tungod kay ang Ginoo naga-provide kanato, naghatag kanato. Ang Psalms 145 verse 19 ingon siya, He supplies the needs of those who honor Him. Timan igsuon, ihatag yun sa Ginoo ang tanan natong panginahanglan. Alang ni adtong nagatahod kaniya. He hears their cries and saves them. Nadungog sa Diyos ang atong mga pangliupo. Ihatag sa Diyos kanato ang atong mga panginahanglan. Dili na kinahanglan pa mamroblema pa. Celebrate God's provision. And my God will supply all our needs according to His riches in glory by Christ Jesus. And Philippians chapter 4 verse 19. Kana mga pulong, kana nga mensahe, dako kayo ang rason ngano nga gikinahanglan nato nga mo celebrata. Ngano nga gikinahanglan nga atong daygon ang atong buhi nga Dios. Siya mao'y muhatag sa atong mga panginahanglan. Unya ang verse 13 niingon dito, we will find Him when we search Him with all our heart. Kung kinasingkasing nga atong pangitaon, kung kinasingkasing nga atong sangpiton ang atong buhi nga Dios, ato siyang makita. We will see Him. Just focus on God. Focus on God alone. His promise, His plan, and His provision is enough. Enough reason for us to celebrate in times of crisis. Crisis has no power. Christ has the power to bring us back to God. Christ has the power to bring back us to normal. Igsuon, angay gyud nga mo celebrar ta. In times of crisis, dunay mga rason ngano nga kinahanglan nato i-celebrate. Ngano nga kinahanglan atong pasidunggan ang atong buhi nga Dios. Siya kanunay naghatag kanato og kanang saad, naghatag kanato siyang dako nga plano, naghatag kanato sa iha nga provision. Angay lamang ang mga pagpasidungog ngadto sa tuang buhi nga Dios. Ginoo, salamat kaayo. Salamat Lord, bisan sa mubo nga mensahe, ikaw Ginoong Dios magapuno sa kaalam, labi na atong nagapaminaw. Among gisalig kanimo ang tanan, Ginoo. Wala ko'y kahimuan, Lord. Apan ikaw nagapadayag ka namo, ngangay kami mudaig magpasidungog tungod sa imong pagkamaayo. Tingot kay ikaw Ginoong Dios, wala gyud mo biya ka namo. Salamat Lord ining akong Salamat Ginoong Dios nga ikaw magpanalangin sa matag usa. Dugangi pa ang kaalam Ginoo. Alang ni adtong nakulangan. Ginoong Dios, salamat. Ikaw nag-ingon Ginoo, akon kami magapangita diya kanimo sa kinasingkasing
ikaw ang mao gyud makitaan. Ikaw magapadayag gyud kanamo. Kung kami magapanghayo diha kanimo sa kinasingkasing, ikaw magatubag sa tanan. Salamat Ginoong Dios. Ikaw magatabang sa matag usa. Ini nga kabuntagon kanimo lamang akong gisalig ang tanan. Gipasalamatan ikaw. Pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Mga igsuon, ang pagdahig o pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios, nini nga kabuntagon naghatag kanato og dakong mensahe og dako namo nga pagpasalamat diha sa inyong nga presensya usab sa inyong pagsunod nini nga kanang coverage. Salamat sa pag-provide sa Ginoo sa mga gadget nga ato ang nagamit, labi na ning studio sa Dark and Gray. Salamat usab sa mga crew nga din kanunay nagatabang aron ang pulong sa Dios dili gyud kanang kapungan niadtong mga kaigsuonan din naa sa layo. Salamat usab sa inyong kanunay nga pagsunod. Ang Dios magapanalangin sa inyong tag-usa kinabuhi labi na sa inyong mga trabaho. Ang Dios magaamping kaninyo. Kanunay lang gyud ta. Kanunay lang gyud ta nga kanana ang mamalandong. Kanunay lang ta magabasa sa pulong sa Dios. And then kanunay nato nga i-declare nga ang Ginoo ana kauban nato. Bisan layo ta sa ato ang mga kanang kapamilya, apan ang Dios anaa kauban nimo. Ang Dios mo'y muhatag kanimo og comfort. Busa padayon igsoon. Padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, padayon usab sa pagpakikistorya sa Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. Kay kaganihan nag-ingon biya ang Psalms chapter 50 verse 15, call to me when trouble comes. So ayaw ka gool. Dili ta angay mag-gool. Problema ta sa tong pamilya, dili angay nang naa siya. Tungod kay ang Dios nag-ingon siya, I will save you and you will praise me. Dahil ko na ito ang itong buhi nga Diyos sa tanan. No? Salamat usab sa kaiglesiyahanan sa Western Davao Association, mga pastors. No? I know nga nanay feedback nga niabot sa ko nga mobo ra gyud kayo ang akong mensahe apan pasaylo ang do naman po'y oras po nga ato apon dili ato ang oras, no? So kinahanglan po nang naa siya unya ang importante ang mensahe sa Dios unsa ang iyang ipadangat, no? Salamat sa inyong pagsunod mga pastors, mga kaigsunan, no? Sakop sa Western Davao Association, labi na gyud sa among mga kaigsunan dito sa kananaang Hillside Christian Fellowship sa Balagunan. No, I know nga nagkasunod mo unya gimingaw na pud mi sa inyo ha. Matag Domingo naapod mi kauban ninyo pinagi sa pulong sa Dios nya alipay ko nga nakadungog og mga kananaang feedback sa inyo usab nga anaa mo kanunay. Sa mga kaigsunan nato na may gusto nga kanang naang ipadangat pinaagi sa mga pag-ampo, makahimo mo sa pagpadala lagi sa inyo mga suggestion, mga comments kabahin niyan o andam ang ato usab nga crew sa Dark and Gray nga mo padangat ani kanako kay ang inyong alagad dili gyud ni haniti nining mga gadget nga gamiton apan praise God nga ang Dios nagapadayag. Salamat ini nga kabuntagon. Salamat usab sa inyong kanunay nga pagsunod. Ang Dios magapanalangin sa matag usa. God bless everyone.